Sumaw to. Nga pagka May 2019, end of the week adto, kay sugod na ang brigada eskwela. Ako ang napasahan sa corona sa pagiging brigada eskwela nga ko or sa daan na coordinator sa school pag-retire niya. Part sa BE kay ang pag-appeal pod sa contest wherein it was subdivided in 3 categories. Small, medium, o large. Depende sa population sa school. Napil mi adto sa medium category. Dako og puntos if naidaghan ng mga volunteer yun, either donations or manpower. Walay problema sa mga donations, either materials or financial, kay gumikan sa support sa barangay officials ato, alumni associations o mga parents and students. Pero kailangan para mas madagdagan ang mga puntos kay mag-invite pud mi og tabang sa mga volunteer nga individuals ato na mag-help sa mua in terms sa mga manpower undertakings. Nadungagan yun akong favor kay Miguel kay sa dihang nanawag ko kay Sol, magpatabang unta ko kay basi na ay kailayhang kuya or uyab na mga army nga makatabang sa fence namo sa school aron additional nga talipod sa BE. Kay iyahang kuya naman hinoon ang mi-confirm na mutabang. Ingon niya nga part daw to sa ilang serbisyo publiko yun. Since daghan yun daw nga instances na mag-partner yun daw ang PNP o ang DepEd. Ingon ko niya nga salamat kayo yun sir sa imuhang tabang. Mo na ingon na ako kay Migs kaniadto after nila natarong na amo ang cyclone nga wire fence sa likod nga natumba. Tubag pud siya nga way sa payan ma'am. Ingon ko niya nga murag daghan ako og utang si mo sir. Tubag siya nga daghan na ba? Murag duha pa man ata. Ingon ko nga duha na gani. So plural na, mo nang daghan na yun, sir. Maulaw na ko. Hingan siya. Ayaw ka ulaw kay okay ra kayo sa kuha. Pwede ra ni mo dungagan. Okay raman kaya si mo ha, natingbon ako kubra with interest. Mo ni ingon niya with pinasimpatiko na smile. Tuogoro niya na madala ko sa iyahang pagpakyot. Tabag ko niya, ha? Interest? Loan lang sa bangko ang peg, kaya with interest yun. Madlock naman hinoon ta mag-ask og favor ani sa sunod eh. Tabag si Migs nga, ayaw ka bala ka, kay dili lagi ka malisdan sa kong interest diha si mo. Tabag pud ko niya, magpabayad yuday ka sir. Huwag nikalit og tabag si Migs nga, oo, ikaw. Medyo nakuratan ko. Hingon pa si Migs, nga ikaw ba, naara si Moha kung mubayad ka. Miskan unsa lang, basta dili lang kwarta ha. Mudawat raman ko og libreng pagkaon unyang gabi. Palusot kay niya nga ingon, ilahan kaayo nga gapadungog-dungog na. Ako siyang giingnan, nga okay, dinner, treat na ako. Ambot daw kung unsay nasulod sa kong utok, na maumansad ako ang giingon dayon. Tubag pud siya, nga game, hatag og cellphone number ni mo be. I'll call you tonight. Sa mo to nga mga 6:45 PM adto kay naginanawag na unregistered number. Tubag na ako. Ug tama yun akong feeling na si Miguel ang nanawag. Nangutana siya kung asa daw dapit amoa. Kay iya akong sunduan. Ako siyang giingnan. Ayaw na ko sundua eh. Magkita na lang ta. Asa man gusto nimo na mga onta. Pero ni-insist yun siya nga sundoon lagi ko niya. Pero ako siyang giingnan nga I insist to. Magkita lang lagi ta asa ta dapit mga on. Og mga to nga wa yun ko gapalupig anang iyahang insist. Gahi na biyan niya ako ang kasing-kasing. O giingon na lang yun ni Miguel kung asa mi mga on. Naloko na. Dako-dako yun ang mabawas sa kong budget ani kay let siyang Miguel.
Namili og dollar na restaurant. Halang kaayo sa bulsa yun. Kalami i-back out na lang yun. Pero tungod yan nakasaad man ko na i-treat siya as bayad na ako sa mga favor. So giutungan na lang na ako. In my mind adto kay sige na lang. Kay kaisa raman po. Bugat man sad kaayo ako mga favor na gibuhat niya. Hingon pa si Miguel, ngabi na kog Indianon ko nimo. Mo na ingon niya sa dihang naabot ako sa restaurant. Unya siya kay nauna naman og abot. Naghulat na siya sa kuha. Tubag pud ko niya, may isang salita ako eh. When I promise, I will surely do it. Mismile siya sa ko ang gingon adto. Halat siya na. Lami kayo ang smile. Nahinumdom na hinoon ko sa kadtong college pa mi. Kung kailan nga dads ko siya. Secretly. Pero sa una ra to. Nabato na ako ang heart oy. Lisod na pahumukon og balik. Sumoto nga midol na ang waiter sa mua kay naghatag na sa menu. My God yun. Nag-alboroto kong dugahan sa mga presyo sa menu. Kahalang kayo sa bulsa. Let siya magyuni si Miguel nga namili man og dollars na kananan. Makapanulon man sa taglaway. Nakaloan biya ang 1/4 sa kong sweldo maong nagtipid-tipid yun unta ko adto pa. Kay daghan ko gigalastuhan adto. Napay monthly nga payment sa motor. Tambal ni mama kay gikan man admit og tuition fee sa masteral na ako. May nalang ma-promote ko. Idungag pa ang budget for my daily nga expenses. Nangutana pa na si Miguel sa kuha kung dili ba ko allergic sa shrimp o sa mga crabs. Ito bagpud ko nga dili ko allergic o kalamian na ta. Labi nag-special nga pagluto. Motong milingo-lingo ko, telling him na dili ko allergic. Pero my God yun. Nagmahayod ko adto nga nung milingo-lingo man ko na mauman kaha na gipang order sa agwang. Kato pag yun nga mga special. Halat siya kaayo kay sobra kamahal. Hilak ako ang bulsa. Nangutana pa si Miguel kung unsa daw ako ang gusto nga idungag na kaunon. Ahak na yun. Kadaghan na siyang gi-order. Papadungagon paghihapon ko. Mamulob yun akong pitaka ani ba? Sa loobin yun na ko kaniadto. Tubag ko nga, daghan naman to. Murag maglisod na tawgorot. Tama na to. Tubag na ko with a fake smile. Nag-worry gid bitaw ko ani sa kamahal nga naa sa menu pa. Nagtuo manggod ko na mag-Jollibee rami ni Miguel. Or McDo ba ka? Pinongs or Mang Inasal. Pero nalat siya nga elite nga restaurant man to iyahang gisudlan. Makabayad man ko pero sayangan lang ko sa kwarta man. Kay naa ko'y gipaglaanan lagi ato. Pero kay naa naman gyud ang mga order sa mga tubangan. Nakapanulon man sad ko sa kalami sa pagkaon. Manggaw na lang. Sige na lang. Kaisa ra bitaw. Ningon pa na si Miguel nga itry sad ni ma'am. Lami kinilang sisig dire. Special. Dala butang sa pagkaon sa akong plato. Tubag ko niya nga salamat sir. Ingon si Miguel nga pwede mo request. Pwede dili lang sir imo ang tawag sa kuha. You're not my subordinate. Sa basin pwede nga dili na ka mag-sir kay formal ra kayo. Tubagpod ko nga. Unsa man pud akong pwede itawag si mo ha? Kuya? Tubag si Miguel. Kuya gyud. Then ingon ko, ingon sa day dapat? Uncle? Mo na ingon nako dayon perte na akong katawag. Tubag si Miguel, okay ra pod ate, kung diha ka mahapi. Nabuing na. Dili jud di ay pod palupig. Giate man hinuon ko. Tubag si Miguel, oo, why not? Ate o kuya. Pero if dili ka, Migs na lang itawag sa kuha, kay an pod akong itawag si mo. Kung okay ra nimo. Ni-smile ra ko og niingon nga, sige Migs. Tubag pod siya, An,
So friends na ta. Tubag ko nga, dili data friends daan. Tubag si Miguel, nga murag dili ta close dati manggod. Well, barkada ka sa kumanghod, pero kita, I guess mura tawag strangers doha, diba? Nakabantay yun pa day siya na mura may og strangers sa matagusa. Close mi ni Sol, pero dili niya. Kung nikalit pangutana si Miguel nga, dili ka gusto maki-close ako Gusto. Sa una. Pero karon dili na. Mahadlok na ko. Mahadlok kong ma-fall. Maunta niya akong gusto ingon siya pero wala na lang nako kay asyomera rapod ko. Basin gusto rapod siya na makig-friend yun ay nako. Nitubag na lang pod ko nga okay ra o gusto rapod na ako nga makig-friends niya. Mismile siya og aha kaayo nga makay-smile kay mura man og manghigop og kaluluwa. Nagsige na mi og kaon kay nalingaw pod mi og istoryahanay sa mga trabaho do. Kung sa ang kalainan og kapareha na mga trabahoon sa PNP og DepEd. Dili boring kay istorya si Miguel. Lami siya kay istorya. Attentive listener pa yun. We talk about our works and we never bring up about personal matters. Well, sige mig istorya po. Dili na ko makontrol akong self na dili ma-appreciate ang foods kay lami kayo ang pagkaon ba. In fairness, halang sa bulsa ang presyo sa mga recipe, pero lami man kayo. Very special og lami kayo usapon ba. Hawda sa chef ay. Malinamnam gyud kayo. After na mo og pangaon, kay nagsinya si Miguel sa waiter og receipt na muna. Hingon si Miguel, nga ako na. It's my treat kay close naman ta. Mo na ingon ni Miguel sa dihang action ako og kuha kwarta unta sa kong sling bag. Kay lagi, treat good unta na ako. Gihatag ni Miguel ang bayad unya unchanged kay gibalik ra pud sa waiter toto. Siyang giingnan, di ba it's my treat dapat? So wala na hinuon ko kabayad sa kong mga atraso si Moha. Mo na ingon nako paglakaw na sa waiter. Hatik-hatik. Pero sa tinuod lang kay nagmaya akong heart nga wala makuhai akong budget oy. Kuripot na dis. Hingon si Migs. Oo, wala pa. Mong maghulat ko sa tawag nimo kung kanus ako nimo i-treat na yun. Ahak na. Para-paraan pod kaayong tawhana lagi ba. Ibig sabihin niya na pa may next nga dinner date. Pero kung mauhon man, ako na'y mamili og asa may mga on. Bahala gid siya. Ako na magbuot kay ako man ang magbayad bayan. So after na mo nag-dinner, kay nanguli ra pod mi adto. Og sa dihang nahuman na ang brigada og tungod sa mga donations, assistance ug mga volunteers kaniadto, kay naka-third me sa medium category out of many secondary nga schools na sakop sa among division. Matuman yun akong bayad utang kabubuton kay Miguel ba. Kay the next day, kaya na ako nadawat na message request ng emoticon wave lang. Wala po na ako reply kay lahi man ang name ko tapos ang profile pic kay motor pa yun. Sa dating gawin ako, pag wala ako kaila, kay ignore ang show. Then taod-taod, kay nag-friend request siya. Pero wala na ako i-confirm. Gi-ignore gihapon ako. Days, weeks, and a month passed. Miabot ang birthday sa kong kauban na teacher. Gi-invite mi niya ato. Ito sa dinner celebration sa usa ka rented nga resort. Nangabot na mi adto ng mga faculty ug kaon-kaon na among show nga naay naabot na mga lalaki adto. Mga 5 sila kabuok. Ingon ang usa ka guy nga, "Hello mga ma'am, pwede maki-join?" Nitubag pod ako ang kakot teacher nga, "Ay, yes sir, pwede kayo." Ug sa dihang paghangad po nako, kay hala, naa si Miguel. Naa siya sa likod sa guy na nananghid na maki-join daw sa mon table. Hingon ko niya, "Naalagi ka." Feeling close kaayo na ingon nako kay Miguel sa dihang miduol na siya sa kong side of it. Tubag po siya, "Kay naaman ka." Clever pod kaayo na tubag niya. Itanaw pa ko sa kong mga kauban adto if nakadungog ba sila sa gingon ni Miguel.
pero nabisi man sila kakon. Sir, diri na lang kalingkod. Moningon sa kauban ni Miguel sa iya adto sa dihang gihatagan nila si Mig sa lingkuranan. Moral og hari ba nga naay mga alipores. Respectful ang mga subordinates ni Mig sa iya habitaw. Gisir nila si Miguel kay taas o garanggo sila. Tubag si Miguel, nga sigira, dirir ako. Dayon may lingkod na good siya, nga tapad na ako. Nangutan na si Miguel kung gani harap ako dito. Nitubagpod ko, nga taod-taod na. Ikaw, nasa laaglay ka dire. Nitubag si Miguel nga gi-invite daw sila sa celebrant. Tubag ko nga, oo tama di ay. Kay uyab man di ay ni Al, ang isa sa subordinate nimo na nag-adto sa school adtong brigada eskwela. Dayon ingon si Miguel nga, abi ba na ako og friends na ta? Gi-snub man lagi ko nimo. Tubagpod ko, ha? Ako nang snub? Ako pa manggani una nga naman since mo. Tubag si Miguel, isnab kay ka og sinner pa yun. Wala ko nimo reply. Tubag ko nga, ha? Nag-chat day ka? Kanus aman? Wala ko kabantay nga nag-chat ka. Feeling kay nako nga kamera tawa adto kay hunghong to the max sa mong convo adtong duha ba. Ikuha ni Mig siyang phone o gipakita sa ko iyang emoticone nga wave na chat sa ko. Siya man itong nag-send og pina-wave nga high emoticone nga motorcycle ang DP. Ako siyang giingnan, hala sorry Migs. Wala man gud ko kabalo na ikaw di ay kay lahi ra man gud ang profile pic og name ba. Sorry. Tubag si Miguel nga, abi na kog tungod kay magpalibre ko nimo, mao nang gi-snub na ko nimo. Tubag pud ko niya, nga hoy, grabe siya oh. Dili kay i-treat man gyud ti ka og plano nako na kontakon ka. Pero na busy pa lang gyud ko, mao nang wala pati ka natawagan. Og mao to nga pagkahuman na mo adto og pangaon kay nag-inuman na dayon og video kay po. Pero may una na kog uli lang adto kay naa pa ko'y tiwason na presentation para sa kong masteral. Unya pagkaugma na nako dayon to need nga i-present. Pero sa dihang padulong na ko matulog kay gipangita yun nako ang friend request ni Miguel o gi-confirm nako. Gitsatan pa nako siya og sorry again o gi-invite na nako siya og meal na pod as a way of expressing my apology. Ug syempre, pagtuman sa saad nako na i-treat nako siya. Pero dili yun may magpang-abot kay siya na pod ang nabisi man. Call on duty kayo ampe. So like dinner date na nga nahitabo. We became social media friends pero dili pod mapang-abot mig mag-chat siya. Kay sa dihang mo chat ko, late siya makareply ug sa dihang siya na pod ang mo chat, kay late na nako mapansin ug late na nga ma-replyan. On and off mo ang communication and never pa nahitabo nga manlibre yun nako siya. And that time, I concluded nga pakig friends lang yun ito iyaha ug wala siya'y interest yun sa kong beauty. Maybe he just saw me as a younger sister since I am his younger sister's BFF. Og hantod sa nagpadayon ang dull routine sa kuang life. It was the month of July nga mikulo akong dugo pod sa kaalaman namo na giloko si Sol ni Mark. Iyahang uyab na police kaniadto. Nahibalaan namo sa panahon nga nag-bridal shower mi kay Mia sinsapit na siya kaslon adto. Sa nahitabo kay Sol nakaingon jud ko na mapili na lang jud ang mga tarong na laki ba. Munang if you found the one, hikti na dayon og ayaw na buhi. Bitaw ay. I experienced a feeling nga gichitan. That's why I really understand the time kung unsa ang gibati ni Sol. I sympathize her that time. Pero maayo ra pud ito nga nahitabo kay naaman di ay mas the best na tawo nga nakalaan para sa moang amiga sa katauhan ni Christian. Kinsabay magdahom na iyang ka forever di ay kay nara siyang estudyante kaniadto. Nakaroon kay BFP officer na. Makasana all na lang yun ka sa lahat. Sumoto nga August na nga nag-attend mi sa wedding ni Mia silang lugar.
She got married sa ka bank loan officer nga nakaila niya sa dihang nag-apply mi og loan adto sa bangko. Ganahan kina siya magsigig loan sa bangko ni adto aron lang makita niya ang laki. Ug siya pa jud ang nagtapat adto. Ang grabe bayhana kay isog og palaban kaayo sa life. So galera og dili gyud mahadlok mo tayo. Sa bagay, sa pagsugal niya kay nakuha man sad niya ang jackpot. Ug sumao na to nga pagka August 26 kay birthday ni Miguel. Nang invite si Sol sa moang duha ni Jan since kami man ang within the vicinity ra. Pero wala ko naka-attend kay na ako'y 3 days nga seminar ato. Mga second week sa September, coincidentally nagkita kami ni Miguel. Padulong ko adto sa school supply section. Nya si Miguel kay nagbaktas ng murag paggawa sa department store. Pagkakita niya sa kuha, kay napansin day niya ako ang beauty. Nadayon rayod akong naodlot na pag-treat siya after sa busy nga schedules. Na-treat rayod na ako siya. Ningon pa si Miguel nga, sa ulitin ha, it's my treat na pod next time. Tubagpod ko, murag light ragani pa akong bayad sa tanan yung favor na ako si mo. Murag wala pa ko fully paid. Tabag si Miguel, nga okay na eh. Dili man sad na sa amount nga nagmatter. Nangutaan ako kung sa unsa man. Tabag si Miguel, nga sa quality time og sa person. Mong salamat sa time di mo an. Serious mode nga reply dayon niya. Ug mi-smile ako sa iyahang gingon. After adto kay wala na pod naturuhan ang amo ang pangaon sa gawas ug wala pod mi nagka-communicate. No text and chat. Ana ra gyud amo ang tagpo-tagpo kaniadto. Ug hangtod miabot ang November 1. Araw ng mga patay. Mibalik mi ni mama sa lugar namo kaniadto. Sa lugar kung asa mi first namuyo nga buhi pa akong papa. Mibiyahe mi adto og kapin 3 hours na lang mama ug akong manghod para may bisita lang ang lubnganan ni papa. Namiss na ko kung papa baya gyud asin. He will always be in my heart and forever be remembered. Si mama bisan nagminyo siya utro kay wala gyapon na siya palya sa pahinumdom kay papa. Kay palanggaay man gyud siya ni papa kaniadto. Nabisan na malhin na migpuyo sa dihang nagminyo sila ni Uncle Ram. Nagaduaw gyud gihapon mi ni mama sa lubnganan ni papa. Si Uncle Rampod kay nagadagkot gihapon siyang first wife. Ug after na mo og dagkot na og pagawas na mi adto sa sementeryo, kay na ko'y nakita nga familiar gyud ang binarugan. Nagkasabay gyud mig tawag sa mungalan ni Miguel sa dihang pag-utubang niya kay nakita pod ko niya. Siya gyud ang familiar nga nagtindog patalikod sa kuha. Nagkasabay pa mig pangutana kung nag-unsa siya dire ug nag-unsa pod ko dire. Nangatawa na lang hinuon mi. Tubag si Miguel, han ako'y giduaw. Ikaw, kinsa mo giduaw dire? Nitubag ko nga ako ang papa. Sa mong panagkita kay nang invite ang Miguel na if okay lang ba daw na manlaag mi, kay pagkaugma daw dayon pod siya mobalik sa mong lugar. I agreed kay sa ko ang tita man may mga tulo. Sa iso ni mama. Ug pagkaugma na pod may mo biyahe pabalik nilang mama. Nananghid ko ato sa kong mama og since dili naman ko teenager, so gitugtan ra pod ko. Una mi nga nangaon adto ni Miguel and then afterwards kay naglaglaag mi sa mall. Strolling lang. Pagkalit ang pangutana si Miguel nga, nagainom ka? Sa dihang naglingkod nami kay gikapoy mi og stroll ato. I can sense na mura gid siya og sad. Ug pilit lang nga ginapalaytan niya iyahang mood. Ako siyang giingnan. Oo. Pero di lang ko palabi. It depends sa kung mood lang. Why? Nakay problema? Gusto ka mo inom? Tubag siya nga, unta, if okay lang sa mo ha, barhapping sa ta. Okay ra if dili ka mo inom. Ubani lang ko, araw na ay makabadlong sa kuha. Kay basin masubraan ko inom. Miuyon ko sa iyahang giingon kay makita manggod nako sa iha adto that he needs someone to talk to. Og naisip nako na if ever dili nako siya ubanan, kay basin maon sa pahinuon siya if ever siya lang.
I can sense manggod adto nga naa siya'y mabigat na gipagdaanan. We went to one bar to another until kita nami og good spot og nagsugod na siya'g inom-inom. Usahay kay modawat pud ko siya mga tunol pero dili ra kaayo niya palabian. Ug sa dihang naa nami sa tunga-tunga sa mong inom-inom, nikalit nag-ingon si Miguel nga, naka-experience na ba ka ng ma-in love og todo? Naka nang halo siya na imuhang kalibutan. Naapil na siya sa imong mga plano sa present ug sa future. Kanang halos ihatag na nimo ang tanan. Pero sa kalit lang, kay mawala siya si mo. Tubag ko niya, mura ko gipatay sa kasakit. Nakatanaw og galit si Miguel sa kuang gitubag siya. Ingon si Miguel, inom pa, murag dili lang manday ako ang naay gipagdaanan. Tubag ko niya, nga boys are cheater. Tubag po siya, nga dili tanan ha, exempted ko dito. Tubag ko nga, pare-parehas naman ang mga lalaki ba? Dili ka balo makontento. Tanawa imong manghod, naloko si mong kauban. Mapili na lang yun ang tarong karon. Out of 100, swerte na lang kung naay 5 ka po. Tubag si Miguel, nga apil ko atong 5. Tubag ko niya, nga ses istoryahe. Nawong nimo, loyal, faithful. Gikabuangan yun na ako siya. Hingan si Miguel, ouch, kasakit ha. Judgmental kay ka. Loyal ko eh. Hana ko nga, loyal daw. Bitaw be, tatanaw sa nawong sa loyal. Pag-jamming po na ako na siya ha, dalatan ako kunuhay siyang face. Ug nakatawa po siya sa kong gingon. Hingan siya, gago po di mong nauyab no. Nga nahimo pang mag-cheat na kagwapa naman nimo og sa mga katulo or kaupat nga nag-auban ta. Makita og ma-feel na ako na maayo man ka. Ako ra siyang giingnan nga bolero. Hingan si Miguel, halagi, gwapa og maayo ka. O ako ng bola. Tubag ko nga, if I'm really good and beautiful, then nga nung wala man ko nimo magustuhin. My God, ulahay na nako na-realize ako ang gingon. Lahi yun lagi if you're under the influence of the alcohol. Walay utok ang ba mo istorya. Nagyawit og pataka lang. Sumoto. Nga after sa kong kalit lang na pag-istorya, kay mitutok si Miguel sa kuha ug mga pila pod to ka seconds. Ug nikalit na siya ingon nga, I like you. Tubag pod ko niya, huy, maninood man dayon. Joke ra to akong giingon oy. Hubog na ka no. Pero nitubag pod si Miguel nga, I like you as a person. Ang ganahan ko si imuha, kay dili lang kagwapa, pero buotan po. Tama ra nga naging BFF ka sa kumanghon. Prank like kayo. What a prank feeling kay lahi ako ang pagtuo siyang giingon. Like lang maday ko niya with no spark and affection, but a simple admiration lang for my attitude and prettiness. Nakayon ko adto na ayaw lagi paging asyumera girl, pagmatngon self. Mong lami unta sumpayan ihang gingon og lain pud kaayo if you like me as a goat, na person man gyud ko. Pero gismailan ra nako siya na lang adtong higayon na. Nagpadayon si Miguel og inom og sa dihang pagtan-aw nako nang murag daghan-daghan na po dihang nainom. Gipaundang na nako siya. Siyempre akong role bias sa pag-uban siya ha, kay para maging tigbadlong niya, diba? Pero he insisted na horoton na lang yun niya ang tunga sa butilya. Para madali og kahorot,
kay gitabangan na lang pud nako siya og inom. Barag totski na si Miguel adto, pero kaya paghihapon niyang mulakaw. Mong gibiyaan na lang yun namo iyang sakyanan adto sa parking area sa bar. O gihangyo nako ang guard na balikan ra namo pagkaugma. Ni-insist pa si Miguel na kaya ra daw niya mag-drive kay okay ra lagi daw siya. But I insisted na dili yun. Manakayan rami kay delikado kaayo na madisgrasya pa mi kay parehas ming nakainom. Misakay mi sa tricycle adto og Miguel said the address to the tricycle driver. Nakadesisyon ko adto na ihatod sa si Miguel siyang tulugan bago ko muli sa balay sa kontita. Yes, nakainom ko. Pero dili ko hubog. Medyo tipsy lang. But I can still act normally. Sa pag-abot na mo siyang place, I thought na matulog na siya sa mga inns or motel ba. But I was wrong. Kay mi bulaga sa kuwang usa ka bungalow type na puyanan. Sa dihang nangutan ako Miguel adto, he said na iyaha daw tong place. Installment na napalit niya ang maong property ug ginaulian kada out na niya sa trabaho. Kay dito di ay na lugar dati na assign si Miguel bago pa nag-grant ihang transfer request. Grabe no kay sa mo lugar pa kaniadto day siya una nga na-assign ba. Diin naglipan na ang mga angka nilang mama o papa. Nakaingon ko adto nga, idi wow. Bitaw. Misulod na mi sa balay ug I saw a lot of pictures ni Miguel with a girl nga nakapilit sa wall sa kwarto and the picture frame sa bedside table. And when I looked at it closely, it was Miguel with the same girl pa rin. Nangutan ako niya, nga siya ba ang rason si mong pag-inom? Wala yun ko kapugong sa akong sarili adto nga mangutana ka Miguel. Gitanaw ni Miguel ang picture frame na akong ginatudlo og saklit lang. Nitulo iyahang luha. First time to nako na makita og laki nga nagila because of a girl. Kaingon lagi ko og suwertiha sa bahay. Love yun siyang Miguel kay gitagayan o gihilakan yun. Makawish man sadta na sana ako na lang. Sana ako na lang ang rason siyang pag-inom o pagkilak. Pero sa dihang gikwento ni Miguel ang about sa girl, gibawi rapod na ako akong gihandom ug nakaingon ko na ayaw na lang di ay kay dili pa ko gustong matay siya. Bata pa ko ug naa pa ko'y gusto mahitabo sa akong life. Naloyo kay Miguel kaniadto knowing that the girl left him. Namatay daw ang bahay sa usa ka car accident ug ang pinakasaklap pa gyud kay buntis ang bahay. Anak to nilang Miguel. 2 months pregnant ang girl nga nadisgrasya og namatay. Sakita lagi yun. I know unsa kasakit to sa part ni Miguel upon seeing him lamenting. Ang rason di ay na nakita na ako siya sa sementeryo kay ang girl di ay. Giduaw ni Miguel ang babae na 1 year kapin pa lang gikan niya namatay. Loya lagi. Kaya nagplano day sila ni Miguel na magpakasal kay sobra tuig na pod sila nga nag-live-in. Ibig sabihin nga ang bungalow na ginapalimpyuhan lang ni Miguel pag wala siya. O giulian niya nga naa ko kay ang dating lungga nila sa girl. Mong daghan kaayong pictures nilang Miguel together nga nakadikit sa wall. Dahil ako siyang giingnan nga, tama na mix. Ay noon sa kasakit ang mawad-an og minahal sa kinabuhi. Kaysa da bitaw nagibiyaan mi ni Papa. Nahugno gyud pod among life adto ni Mama. But we need to move forward mix. We need to go on with our lives kay dili pod malipay ato mga loved ones na magtanaw sa tuwa kung asa man sila karon nga naging magulanon ta. Mao nay pag-comfort nako kay Miguel adto while I tap his shoulder. Dayon, gitan-aw ko ni Miguel ug mitutok siya sa akong face. Well, mitutok man sad ko sa iya ha. Ug hinay-hinay niya nga gipaduol iyang face sa akong nawo. Nakatutok ko
siyang kissable nga lips. Anay no kung unsa ang gustong buhaton ni Miguel. Pero siya nga kay ko, kay dapat unta mo likay ko or itulak baka siya. Pero naay, I accept his igniting kiss and responded to it boldly. Gumikan sa tawag ng laman ba, ug pagkadani siyahang kahat og lips na kissable yun kayo. Inubanan pa sa alkohol na nagpainit sa kong gibatipot. Wala yun na ako siya gitula. Ug nahitabo yun minimigan. Dapat rayod siguro na panganlan ko og anta nga. Kay bisan kabalo ko na under sa influence sa liquor ang tanan. Ug sa kaguol ni Miguel sa paghinumdum sa iyang one great love. Kay gipasagdan raman gid po nako siya. Ug wala siya gitula. Wala ako mibalibad. Yes. Naging marupok yun ko adto na gabi. Nag-acrobats ming duha. Ug nahimo kong pina-uptake na gymnast sa mga galawan ni Miguel. Medyo nakurat akong lawas. Kay dugay yun baya na walay exercise. Upat katuig na pud adto biya ang milabay since I experience ug usa ka palami na activity. So dugay na gyud og murag wala na. Gilawa-lawa na gyud. Dili na ako kabalo unsaon pagmaneho og si Miguel ra gyud ang migama sa tanang acrobats. Nagpaubaya ako hangtod na human ang isang gabing pagtatali na puno gyud sa mga oga. Grabe kay to kay nakalimtan yun na ako mga giset na boundaries and principles after 4 years of not being in a relationship. Isang Miguel lang pala ang makabuhi sa kong dugo ug pukaw balik sa kong pagkababae. Ingon pa si Miguel nga I love you me. Mga katagang giingon ni Miguel after namo sa mga acrobats o gymnastics nga exhibitions yambat. Dahil natulog na siya. Napaak na ko akong lower lip sa dihang nadungog na ko ang giingon ni Miguel. It was so clear na ang nahitabo sa mua kay isang gabing pagkakamali. Nakainom siya o very sad pa yun. So what should I expect? It's my fault kaya gialaw na ko. Nagpadaog ko sa tawag ng laman. But in all fairness, I enjoyed it. Ug kabalo ko na siya pod. We both enjoyed the union and colliding of our bodies. Pero kailangan ako mamata sa kamatuoran that he has someone on his heart. Ug anino gihapon ni siyang present life. Mibangon ko sa igdaanan ug I fix myself. Then miuli ko sa balay sa kondita. So wala pa ako uli kay kitsatanan na ako akong pinsan. Nalupig pa'y owl kay nocturnal kayo bayhan. Gising sa gabi at tulog sa umaga o gisabot na ako, naabrihan ko niya pagabot na ako. Bisan puyat akong drama kaniadto. Kay naligo yun ko pag-abot dayon. Kay lisod pod na masimutan ko sa mga tao sa balay inigmata nila nga baho og ilimnon og nanimahong laki. Kay dikit pabiya kayo ang baho ni Miguel sa kong lawas. Patayod ko ni mama. Akong pinsan kay gisulan nako aron dili magsumbong sa kong mama na late nako kauli og medyo nakainom pa yun. Wala man gyud pod ko niya gisumbong ilang mama og sa kong manghod hangtod sa time nga nakauli namin. Nagpasalamat ko adto nga nagbasmi pauli kay nakatulog-tulog yun ko while nagbiyahe mi. Pag-abot namo, mga past 10 a.m. pa man to. Kay midiretso ko sa kong kwarto para matulog og tiwas. Og sa dihang nag-ring lag kalit akong phone. Og pagtan-aw na ako sa caller, OMG. Si Miguel. Naglibog ko kung tubagon ba na ako or dili. Pero nipatig babaw yun ang dili. Wala na ko itubag ihantawag kay nahadlo ko. Unsa man akong iingon after the hot night ni among gipagsaluhan.
Mahadlo ko and I know nga sorry ra yun for sure ako madungog siya. And I don't need his apology kay gusto man sa nako tanan. Ako na lang yun giampo na dili ko mabuntis. Kaya if mabuntis ko, hugno yun ang tanan o patay yun ko ni mama. Dili ko gusto na mag-uol siya sa mahitabo sa ko. Magsadyang nahuman ang ringtone kay wala na po nanawag ug usap si Miguel. Dayon milabay ang tulo ka adlaw. Nakadawat na pod ko og tawag gikan kay Miguel. Pero wala gihapon nako gitubag. After a minute, kay nakadawat ko og text from him. Ingon siya nga pwede ba daw may magistorya. Sige ko gunahuna gyud adto. Makig-istorya baka ako niya. Unsa man sad akong ingon. Nahadlok man ko og naulaw sa nahitabo sa mua. Mong wala gyud gihapon nako reply si Miguel. Hangtod niya sa pag-ugma after sa kong duty og mipauli nako. Naay sakyanan nga nakaparada sa atbang sa mong balay adto. Sa naabot nako sa tungod sa mong balay ug isulod na nako unta akong motor kay kalit lang may gawas ang driver sa sakyanan og gitawag ko. Hala, si Miguel. OMG. Lamia idagan unta adtoy og magtago. Ako siyang giingnan. Naunsa makadere. Yun sa nimo pagkabalo ni among balay. Ayaw kong ingna nga nangutana ka kay Sol. Tubag siya nga. Bisan dili pa ako mangutana sa kumanghod, sisiw ra kaayo tuoro ni inyo ha. Matuoran man gani namo ang mga Pinoy-anan sa mga kriminal. Kini pa ba kaya inyong balay ang dili? Dayon giduol ko niya ug while nakasakay pa ko sa motor, kay gugunita niya ang manibela sa baingon nga. Naog sa magistorya ta. Gikulbaan gid ko adto ba ug akong dugahan kay kumakabog-kabog yung tawon. Pero wala ko nagpa-field day sa akong gibati nakakulba. Gisulod na ako akong motor o giatubang nako siya na action unta mo sulod pod sa koral namo. Pagpadulong nako siya adto, kay gidiretso niya kuha akong kamot. Unya gidala ko niya padulong siya sa sakyanan. Gipasakay ko niya. Dayon gipaandar niya. Nakulbaan jud ko ug ako siyang gipangutana nga haman ko nimo dalhon. Nitubag si Miguel nga sa langit. Aha kay nga tubag yun niya while seryoso kayo na nga sa dalan lang galantaw ug wala ko lingiya. Tubag ko nga pagtarong ba. Basin matingala ang mga tao sa mua nga naabot na akong motor unya ahan ako na ato. Suko-suko pod na tubag na ako. Pero sa tinuod lang, wala na eh. Kulba na kaayo akong gibate. Polis yun akong kauban. Mas salvage man tingali ko wala sa oras ani nga kalaki. Tubag si Miguel na, wala imong mama o stepfather sa inyo ha. O imong manghod naa pa sa eskwelahan. Wala pa kauli, maong gipaabot ti ka. Kay matud pa sa silingan, mauli na kataot-taot. Investigador kayo ang peg sa kagwang. Mura man og surveillance na namang balay. Ako siyang giingnan, unya, asam ni padulong ning imong sakyanan ha. Wala na ko niya gitubag og nagsigira siya drive hangtod sa misulod mi og kali nga padulong sa daplin sa dagat. Ang among lugar kay rich sa mga turismo manggod. So dato may sa karagatan, mong daghang beaches sa mong area. Pag-abot na mo sa may daplin sa baybayon, kay minaog siya ug mituyok sa kong side dapit o gipanaog pud ko. Dayon miadto siya sa may likod sa sakyanan. Giabrihan niya ang compartment ug nagkuha siya og duha ka beer adto. Aha ka kay nagiday siya baon na ilimnon sa iyahang sakyanan. Dayon gihatagan ko niya usa ka can beer. Ako siyang giingnan. Salamat na lang, pero wala ko'y planong mo inom ug mahubog. Wala ra po siya namilit ug siya na lang ang miinom sa usa ka kanya beer while gasandig siya sa likod sa sakyanan niya. Ako naman kinagsandig sa may kilid ra pod sa sakyanan.
Ang atmosphere was so silent ug tanging hapak riyod sa balod among madungog kaniadto. Past 5 p.m. na pudto, mong tugnaw-tugnaw na ang hapak sa hangin sa mong panit ug ang adlaw kay anam-anam na nga milubog adto. Timaan na hapit na pod maabot ang kangit niya. Dahil ni kalit og ingon si Miguel nga. Nganong mibiya man dayon ka adtong gabihunaan. Nganong wala man nimo tupaga akong mga tawag or mag-reply sa akong mga message. Gipagtaguan ko nimo. Tubag ko nga, nabisi raman ko. Wala ko kabantay sa akong cellphone sa dihang nanawag ka. Tubag siya nga, ug nganong milakaw man ka. Tubag ko nga, alangan na magmaguhat ko kung kanusa ka mo mata, nakabalo man ka nga na magbiyahe mi pabalik sa akong mama ug manghod ra pud dayon. Tubag si Miguel na, oo, dapat gihulat ko nimo na mo mata kay pwede raman ta na magsabay ta pa uli kay ako raman isa sa sakyanan ako. Mura pag nasuko si Miguel ug nakurat pud ko siyahang reaction. Pero sa kalit lang kay dali rabot kay siya nakakambya og nakaingon og sorry. Wala pa ako ka-talk back pero nangayo rin siya sorry. Tapos miinom na po. Nakaingon gyud ko adto sa akong sarili nga noon sa din siya. Nganong kalit raman og ka-hyper. Unya kalit ra pod nga kahinahon dayon. Ako siyang giingnan. Kung ang rason si mong pagpakigistorya karon tung nahitabo sa tuwa. Ayaw kabalaka kay dili ti kapikuton. Kabalo ko nga nakainom rata adto parehas. And it was just a one night stand. Maong ibaon na lang nato tong tanan sa limo. Gitanaw ko ni Miguel og bisan grabe ang kabog sa akong dughan kay gitan-aw po nako siya. Gidugangan pa nako akong giingon siya nga. I hope na wala kay istoryahan adto bisan pa si Sol kay mao pod akong buhaton. Dili ko gustong magkalamat among friendship. Maipit siya gumikan sa nahitabo sa tuwa. Hait yanan tinan-awa ni Miguel ug kumot try agi sa kilay nga nangutana sa kuha nga. One night stand ra to para sa mo. Tubag ko nga. Unsa man di ay? Alangan naman og 2 night stand nga kas-ara man yun to. Maunta niya akong itubag siya ha. Pero basin mas salvage pa hinoon ko wala sa oras. Maong naghilom na lang jud ko. Ug gitubag na ko siya og lahi nga. Kabalo ko nga under the shadow pa kasi mong past. Idungag pa nahubog ka. Nya ako kay nakainom po. Maong nahitabo to na first pa lang dapat dili na mahitabo. Kay kabalo ta parehas na mali to. Ug mikalitag dool si Miguel sa ko. Ug mura ba siya og na bad trip sa kong gingon samtang nangutana siya sa kuangan. So mali to para sa mo ha. Wala ka nag-enjoy atong gabi una. Kaahak biyod siyang pangutana eh. Ingon ka nga moamin ko nag-enjoy ko sa nahitabo sa mua. Bahala pag isalvage ko niya, dili jud ko mutugan. O siyang giingnan, oo mali to siya. Tubag na ko na dala sa lubong siyang mata nga titig na murag na battery. Mali magyud among gibuhat kay kanusa ba naging tama ang makig one night stand sa usa ka tawo na walay matawag nga kami. Maong oo. Mali gyud akong tubag si Hadto. Then gibawi ni Miguel iya mga titig sa kuha kaniadto. Then ingon siya nga, mura kog na guilty adto na pagmantana ko, kalit lang kang kawala. I thought na suko ka kay dili man nimo tubagon ako mga tawag. But I guess I was wrong. Okay raman di ay, ug anda maran nimo nakalimtan. Sige, kung mo imong desisyon, respetohon nako ug tumano nato na imong gusto. After ito na ingon ni Miguel ug gihurot na niya iyang giinom na beer, kay gipasakay na ko niya balik ug gihatod na ko niya sa balay. Mibiyahe may nahilom kaayo sa sakyanan ug walay tingkanayon. Nabisan pag naog na ako.
Kaya wala man lang nagpaalam na siya ba, ug basta na lang gipaandar iyang sakyanan, ug mipadagan na. Sa mga to nga milabay ang usa ka buwan gyud na walay Miguel nga nagtawag or text sa ako. Sa akong mind adto na tama ra gyud nakalimtan ra nako ang tanan. Kaya at first pa lang, kabalo naman gyud ko na ang nahitabo sa moa kay tungod ra sa kaguol o kamingaw niya ug sa alak pod. And at the end of everything, kay sorry ra gyud akong mapala. I can't blame him kay ako man sadtong kagustuhan. Pasalamat ra pod ko na after a month sa pagkahitabo namo ni Miguel, kay miabot ra pod akong binulan. Signifying nga wala magbunga akong kabuang ato. Ug hantod, sa miabot ang 3rd week sa December adto, nga nanawag si Sol unya sigig hila. Abti kay miadto ni Jan nagiadto siya sa usa ka resto bar nga sige niya gimna. Sige migpangatawa adto ni Jan kay sexy kay siya nga nag-inom nga nag-inusara sa bar. Very outfit kayo mumiga. Di ito, kay padulong di unta siya mag-attend og kasal pero wala madayon kay nakita daw niya iyang uyab na si Christian nga kagako sang ex-girlfriend. Nakabasa po daw siya sa mga chats sa girl sa messenger ni Christian apil na sa mga video call records. Sige siya og hilak adto unya sige pod og inom nga nagsige siya kwento sa moa ni Jan. Bisan unsaon namo siya pugong kay dili man papugong. Mong gipasagdahan na lang namon ang mutagay aron maibanan ang kahaot siyang dughan adto. Kay panalagsa raman sad na siya mo inom hinuon pod. Pero lahi lang gyud hinuon na siya mahubog kay hapla gyud taon. Kami pa'y magkabuang og alsa siya. Og sa dihang mikis na gyud si Sol sa lamesa kay lugtoy na kaayo nga flat na gyud. Kung giinan si Jan, nga bayot. Masaon man to ni karon? Lisod pod nga kaayo if iuli nato ni silang balay na lugtoy naman eh. Patay ta siyang mama ug papa. Ingnon pa lang na atuan ning gihubog. Tubag si Jan, nga ipasundo na lang kainato ni siyang kuya. Tubag pod ko, nga buing ayo eh. Gusto ko makatilaw og pangasaba sa pulis. Ang ending na mo adto kay gitagisaan na mo ang mga bukto ni Sol aron maalalayan pagawas sa bar ug nagpara miadto og tricycle ug nagpahatod sa in. Plano na mo na mag-uban na lang mintulo na matulog didto kay lisod pod og biyahan na mo si Sol nga mag-inusara. Kapila naman pod kahigayon na permi mi mag-uban nga mga tulog nga magbarkada. Bisan gani si Jan, giisip na namang baay ug komportable ra pod kay may nakauban siya na matulog. Gisige pa yun ko og atawa kay Jan adto pa while ginababa niya si Sol. Nagsunod ko adto sila ug ako po'y tigunit sa likod ni Sol kay basin mga ligid mintulo sa hagdanan. Pag-abot naman sa kwarto na sa 2nd floor kay samok man kaayo ang cellphone ni Sol. Kikuha na mo kay abi na mo yung family nga nanawag pa pero iyaha man di aing my love. My love ang mi-reflect sa screen ug ambot daw unsay nakaon sa bayot nga gitubag man kaha na ni Jan ang tawag. Ug hala, ikasuk-an niya si Christian. Sige sila adto istoryahanay until ang ending kay gipanha niya ang Christian sa in. Kaya nag-explain man sa si Christian adto na mali sa mga pagtuo ni Sol. They need yod na mag-istorya mong gisalig na lang nama ang barkada kay Christian adto knowing nga tarong man siya nga lalaki. Miuli mi ni Jan adto na dihang miabot na yun si Christian sa in. Nawori ko na pangitaon si Sol sila. That's why I decided to inform his family member og because Miguel was the only one closest to me. So siya ako ang gi-message. Siyang ingnan nga good eve. Mace, basin mangita mo kay Sol ha. Dili siya kauli pa kay naami gitiwas nga year-end report. Tapos nakatulog naman siya sa kakapoy. Ugma na lang ni nako Paulion. Gisindan pa nakog pic ni Sol nga gihabulan namo ni Jan nga natulog. Gipicturean man ako siya kay mao gito akong plana i-message si Miguel kay basin pangitaon lagi si Sol. Pero ang tigwa ni Miguel kay gi-replyan raman ka ako og like emoticon. Nakaingon ko adto nga aha ka. Mura gyud pod og wala mabuang og kas-a sa kuaba. Pero wala na lang po doon ako og big deal.
In may mind yun adto, da, tama yun ko. Mahuman ang laki makahimulos si muhang kahinaan, kay biyaan na lang ka sa ere. Todos na blang. Sa bagay, ako man sa tong gusto nakalimta na lang. Pero na-hurt yun ko adto sa kakold ni Miguel dayon, ug wala na yun paramdam. Nagpaila ra gyud na wala gyud ay ko'y ka-amor-amor para siya. Pagkabuntag na kay nakamata ko sa tawag ni Sol. She called kinatingala siya ngano daw nga naayang uyab na siya tapat. At i-explain ako niya kung unsay nahitabo. Ug ingon niya kay gipalayas man niya iyahang uyab. I encourage her to talk with Christian adto ug dili takasan ang problema. Gusto ko maka-advise akong amiga adto, pero sa akong kagalingon kay pilit na akong ginasolo ang problema. Gusto ko mangutana adto kay Sol if kumusta na iyang kuya. Nagunsay ang kuya, pero wala yun ko'y igong kusog adto sa pagpangutana. Gitry na ko kim-kim lang ang naitabo sa mo ni Miguel adto. Na-even sa akong mga amiga, dili ko makaingon, bisan usa ka single word. Dili mo pud ko gusto nga mag-share kay Sol nga naap na po'y ginasagubang na problema ang usa. But she need the time as a friend ug dili padugang sa kasubo na iyahang ginabati. That's why I played my role being as her friend. Ug advise her what to do, and that is to face Christian. Talk to him aron masulbad ilang issues do. Sa akong kaugalingon adto, I just keep on telling myself na nakapili na si Miguel. Miuyon siya nakalimtan ng tanan. So walay rason na pod nga ungkaton pa nako ug mangutana pa kay Sol siyang whereabouts. Walay kami ni Miguel. What happened to me and Miguel was just a snap of the hand that will remain a secret only to both of us. Mao gyud ni akong thinking kaniadto. Ug hantod miabot ang adlaw nga nagkita migbalik ni Miguel. Naabot mi ni mama sa police station adto kay nagpa-blatter si mama kay nakawatan mi. Ako ang kauban ni mama adto kay sakay man siya sa motor. Nahitabo ang kawat after na sa Pasko. Wala magyoy tao among balay kay mi-attend mi adto og family reunion sa side ni mama. Unya sa mong lugar adto kay nauso gyud ang kawat-kawat pa. Tingala na lang may pagbalik na mo adto kay nalungkab na ang tindahan. Dili lang kami ang nakawatan, kay daghan na pud yod ang nakawatan adto sa mong lugar. Naman may gamayng sari-sari store ako mama nga naapoy photocopier machine. Mao ni ang gi-investan sa kong pag-loan aron naapoy kalingawan ako mama. Sa dihang na sa sulod si mama kay istorya sa usa ka police officer. Unya ako kay nara sa gawas sa room nga naglingkod. Dayon nagkita mi sa police na uyab sa kong kauban na teacher na si Al. Nangutana pa na siya kung unsay ako ang tuyo. Tubagpod ko, gapa-blatter mi sir. Naa na sa sulod si mama. Naghatag og report. Tubagpod siya. Blooming kay karon ma'am. Masamot ka kagwapa si mga new look. Tubagpod ko, nga police gyud ka sir kay bolero kay ka. Nagkasud-suod man pud mi ani niya kay magatuan man na siya sa school usahay unya makatsikahan na mo sa mga kauban. New look yun ko adto kay nagpagupit ko hair unya nagpariban with slight color kay gikan mi adto nga nag-attend og reunion man lagi. Mo nang gabula-bula lang ba sa yab ni El nga nambola yun po. Well gachi kami kay naapoy dayoy tulo ka pulis na misulod og pagtanaw nako. Nagsugat yod among pananaw ni Miguel. Isa si Miguel sa tulo ka pulis na bagong sulod. Natingala og nakulbaan pa ko kay kalit lang mihunong si Miguel sa mong tungod. Unya ang iyahang mga kauban kay may excuse og milahos naglakaw. Dinungutan na si Miguel nga, Lopez, kumusta niyong lakaw gabi? Sa una-huna, naalanday ipangutana. Maong mihunong. Mitubag ra pod ang uyab ni El nga okay ra sir. Hingon si Migs, palihog og butang sa report sa on table karon kay mag-submit na ta sa taas.
Dayon na-excuse na siya sa kuha, so nabilin ko nga kaatubang si Miguel yun. Nangutana si Miguel kung nag-unsa ko dito. Nitubag rapod ko nga wala jud ko ni Ismael. Ako siyang gingnan. Nagpa-blatter si mama. Nasa sulod na nag-report. Tubag si Miguel. Aw. Abi na kog ako imong giari kay pa-out na beyonta ko. Abi kog tumano na to nimo tong dugay na nga treat na imong gisaad sa kuha. Nasyakira yud ko siyahang gitubag. Kaingon ko adto nakabaga yud og nawong aning Miguel ba. Human nga wala magparamdam kay mokalitrag kalami. Sumao to. Nga wala ko imik adto sa giingon ni Miguel. Kay wala man ko mitingog, so mikalit siya og pangumusta sa kuha. Ug mitubag ra ko nga okay ra. Ikaw kumusta man? Gitubag pud ko niya adto. Okay ra. Bisan sigig hinumdom si moha. Nabuang na gyud si Miguel adto kay mikalit ra gyud. Imagine, after sa kapinbuwan na wala may magkita, kay kalit-kalit lang siya kalami. Dili ba gud ka makuratana? Gisipatan ako si Miguel yud adto og taod-taod lang kay migawas na si mama uban ang duha ka police officer. Ingon ni mama na mag-adto daw ang duha ka police sa area namo para sa pag-investigate kay dili lang man kami ang nakawatan adto gud sa muang area. Pati pod mga balay sa kabilang kalye ug ang mga balay na atbang namo. Pagkadungog ni Miguel kay mitukar na pod iyang kabuang ug miuban gyud sa pag-surveillance sa area. Nanakay na ang mga pulis silang sakyanan ug giingnan pa miadto ni mama na mosakay pod daw pero wala kumisugotoy. Ingnon pa lang sa mga makita sa mua na mga nadakpan mi. Kabuang na jud. Nanakay rami ni mama sa kamotor adto. Sa mga to nga nahibalaan gyud nilang Miguel ang mga mitira sa kawat-kawat sa mong area. Kay naa may mga CCTV ang kaatbang namo na balay. Og klaro kaayo ang mga batan-o na mitira sa mong area. Member dato sila sa mga akyat bahay gang. Matod pa ni Miguel. Mao nang wanted gyud to na mga batanon. After silahang investigation o surveillance, kay nagpasalamat akong mama nilang Miguel adto. Pero ang letse na Miguel kay mitukar gyud ang kabuang. Giingnan niya si mama na mamisita daw siya sa kuha. Nakurat yun akong mama pero syempre, miuyon gihapon na ang pamisitaan iyahang dalaga tawon. Dahil ni kalit nag-ingon si Miguel sa kuha, after niya nga mananghid kay mama nga, mulakaw na mi, pero mo balik og maha. Mamisita ko nimo. Tubag ko niya, unsay nakaon nimo nakalit lang kang mamisita. New Year resolution na nimo? Wala jud ko kaagwanta adto na dili siya tarayan kay matingala man sad ta siyahang galawan gud. Nitubag si Miguel, na-miss na kaayo tika. Gimingaw ko nimo. Nakaingon jud ko adto ba na unsa kaha iyahang na-miss? Ang acrobatic exhibition namo. Pero wala na lang yun ko mitubag adto hangtod na milakaw na yun siya kauban iyahang makauban ug misakay silang sakyanan. At ikon kayo ang Miguel kay pag-ugma na naabday Miguel na miabot na wala man jud tawon. He texted mi adto na naa sila'y biglaan na operation ug kailangan niya naa siya. Kaingon pa niya, adto kong sa classroom daw namo na ay motto na honesty is the best policy. Siyang trabaho daw, obey first before you complain. Sa kadto pa lang na senaryo nakapangutan ako sa kong kagulingon nga. If manguyab yun siya tinuda na isa ko. Am I ready to enter in a relationship
To think nga imong partner kay nagsunod na daan ang kadelikado sa trabaho. Andam ba ko emotionally ug mentally? Cause I know, nga if ever man na magkakami, dili lang chicks akong pagsilosan, kundi pati ihang time o work. Idugang pa ang kadaadlaw na kabalaka every time na ay mga sikreto na ganap sa kalakaran silang trabaho. Pero syunga na pod ko kay after all my thoughts, nakapangutana na sad ko sa kong kagalingon adto nga. Nganoan, nabay ka mo na gyud para mag-worry na gyud ka. Nanguya ba gyud siya? Basin giatik-atik ra ka. Tuo na pod dayon ka. Na-OJ gid ko sa kong sarili kaniadto pa. Mura kog buang na makiistorya sa kong sarili. Sa mga to, nga nasyakiran na lang ko sa kong customer. Kaya ako ang nagbantay sa mong tindahan adto. Kay wala na may klase. Ningon pang customer na, ayo, pwede mo palit? Ito bagpod ko nga, masay palito nimo. Nagsigog lingkod-lingkod adto atubang sa lamisa na gamay, unya nagkore-kore sa akong phone. Nitubag siya nga, ang tindera unta. Pagsilipan ako sa gamayng screen kay kigwa kayo nga ang Miguel man di ay. Dili magud maklaro dayon ang tao sa gawas if dili gyud silipon kay natabunan sa mga bitay-bitay sa tindahan. Nagislit ray agi sa nawong ni Miguel kaniadto. Tubagpod ko nga, okay sige, 1M. Tubagpod siya, 1 Miguel o 1 milyong pagmamahal. Latse kayog tinubagan. Gisipatan na ko og may katawa rapod ang panuhak, dalaingon nga, dire ko maniud to be. Nakigwa na gyud ang Miguel, kaya adto na sa balay naman hinuon maniud to. Kuyaw gyud magpakurat. Pero paggawas pa nako sa iya adto, kay nagdala-dala man sa day siya og lechon manok og special nga pansit canton og napay mga freebies. Wala pa unta ko'y plano na pasudlon to siya, pero nakita man siya ni Uncle Ram og gipasulod gyud siya. Nagkauyon pud biya dayon adto si Mix ug si Uncle Ram kay mga yuta-yuta man ilahan topic adto. Apil pod manok og about pod sa motor. Sige sila istoryahan na while gina-prepare ni Mama ang mga bit-bit niya na pagkaon. Feeling at home kaayo ang kagwa, bisan ikaduha pa to niyan tungtong gyud sa sulod sa mong panimalay. Wala ko'y nahimo adto kundi entertainon ako ang bisita. Kay lisod pod na siya na gani ang nagdalag pagkaon siyang kaugalingon. Tapos itsiya puwera pa na ako. So mga to, nga after na namog pangaon adto sa mga pagkaon na bit-bit ni Miguel, apil sa niluto sa kong mama, kay nag-inistoryahay namin ni Miguel sa sala. Gihatagan mi sa akong pamilya adto og space para mag-istorya gyud. Dayon nangutana ko ni Miguel nga, nganong nasaag man ka diri og udtong totok yun. Tubag siya nga, di ba ingon ko na mamisita ko? Tubagpod ko nga, expired naman gud to ba? Milabay na ang duha ka adlaw. Tubag siya nga, unsa day ka pinariso? Kay nay oras ang pagduaw o kung humana ang oras sa duaw kay time is up yun. Katawaan niya nga mitubag sa kualige. Pagtanaw niya sa kuha nga nagmugot ray age. Kay kalitra po dayon siya ingon na, pinariso man yun hinoon ka. Deri sa kundugan. Tubag ko niya, pila naman may kababae nga imuhang gilinyahan ana Leo Miguel. Tubag siya nga, grabe ka makabundak sa kung tibuok pangalan ba. Samantalang sa opisina kay respetado kayo na. Nagpanlingo ra si Miguel sa mga pagbara sa mga banat adto. Dili magud porket na anay nahitabo sa mua kay maging easy girl na lang ko for him. Nana ko sa katinuan adto without the influence of the liquor. Mong tool aid na pod yun akong paghuna-huna. Miuli ra pod si Miguel adto kay mobalik pa daw siya duty. Miuli siya nga wala yun nakuha ang mga tarong na tubag sa kuha.
Siyang-siyang ra siya siyang palitsyon og papansit adto. After adto kay wala na pod minti sa mga chat og text ni Mig sa kuha. Pero pa nagsara na ako replyan pod. Kana lang if ganahan ko or maka-feel ko og kabord. Usahay replyan nako kay kulitan nako siya. Hangtod sa nahuman na ang New Year celebration. Kompleto mi adto sa New Year kay nag-uli man sad silang Laika. Ox na mi adto na mga panahon ni Laika cause it's been 4 years na podoy ang milabay ug nahilom na ang mga samad. Dugay ra nako siyang napasaylo kay dugay ra pud kong naka-move on. Then before ang klase adto kay nag-invite ang Sol na mag-coffee date daw mi nilang tulong siya. Halos magkasunod mi ni Sol nga naabot adto sa coffee shop. While andyan, nag-gown og makeup paguro kay wala gihapon kaabot. Well, sige mighulat kay Jan adto kay nakalugar gyud po si Sol nga padungog sa kuha. She keep on teasing me na nanguyab daw di ay ihang kuya pero wala daw dayon ko magingon. She kept on asking when lang daw nag-start na nagkaroon mi ni Migs duha og spark. Basta ligi bayhana. Makakatawa na lang kasi ha. Ginapugos pa ko niya na sugton ihang kuya aron daw dili lang mi BFF kundi maging magbayaw daw mi. Taros lang amigaha kay kaingon ko adto na isugamak yun ko niya siyang kuya ba. Naisgutan po namo ang dating fiancé ni Migs nga sumakabilang buhay na. Nakachika ni si Sol adto na girl di ay sa panahon nga nanlaag mi sa bukid nilang Rizal. Pero wala siya kahiskot na buntis ang girl kay later na niya nahibalan sa dihang nag-transfer na iyang kuya sa mong lugar due to promotion. Kasaraman daw gud daw niya nakita ang girl sa time na birthday siyang kuya ug may bisita sila didto sa dating post ni Migs kauban niyang parents. Never pa daw nadala ni Migs ang girl silang balay yun para formally nga mapaila siyang parents. So pataphaw ra po diyang nibalaan about sa girl. I thought adto na lahit pud to na uyab ni Migs. Pero mao gid ito siya nga bai ang fiancé ni Migs nagianhaan niya sa cemetery. O coincidence kaayo nga nagkita mi ato. Nahatsit na hinoon ko ni Sol adto na time sa sige na mog chika-chika. Hingon si Sol nga, nganong nainteresado mi yud ka besh. Murag karon na yud ko kadungog nga naging interesado ka sa pangutana about kay kuya ba. In love na ka kay kuya no. Sugta na lagi si Kuya Besh aron maging bayaw na ta. Tubagpod ko, nga saba Besh. If I know flavor of the mantra ko ni Kuya nimo, kay wala pa siya ka-move on adto. Tubag si Sol nga, triggered ka Besh. Dugay ra naka-move on si Kuya adto eh. Kadugay na adto ha. Wala yun ko kadung kay Kuya nga gahisgotan ay. Sipat ray agi adto kada mo adto sa bilyaran og naay mga bae nga sigig masaag kay magpapansin pa. Tubagpod ko, o si, milabas na yun si mong ba nga daghang bae imong kuya. Nakasampong gud si Sol siyang ba na mura ba og nasipyat siya sa hanggingon. Sakspan kayo. Siguro adto na time kay sigig panghatching og kapandol si Migs kay sige man namong libakon. Hingon si Sol, dili ba na mga bae nga maghanaan sa karinderya namo. Pero ni isa sila ha kay wala yun giuyab si kuya. Kay ikaw religi ihabesh. Mong sugtan akong kuya ba aron dili na ta BFF lang. Kundi puhon maging magbayaw na ta. O diba? Di ka ana. Tapos isa pa, buutan naman na si kuya pudbash. Tubagpud ko, buutan matulog. Tubag si Sol. Pati pod pagising oy buutan besh. Lami pa gina si kuya moloto. I'm sure if magkakamo ni kuya, dili lang ato ang nasod iyang protektahan og pagsilbihan, kundi pati ikaw yun mismo. Nagkatawa na lang yun ko nga mitubag niya, nga grabe ka besh. Lopig pa may wonder haplas ni mong kuya na grabe ka maka-endorso. Nikatawa ra po siya niingon, tinuod man akong giingon good besh ba.
Tubagon unta na ako si Sol na di bali na lang kay mapasakitan ra ko siyang kuya kay wala biya gyud nag-ingon si Mig sa kuha nga he likes me. Like with affection na yun ha, og dili lang simple like as a person. He never said that he likes me, nor the words nga, I love you. So how would I believe? Sa akong mind kaniadto kay nanguyab lang si Mig sa kuha because of what happened to the both of us adtong November 1. Malay ko ba kung gusto ra day siya mo score na pod og balik? Maumiana gyud ko sa akong sarili adto na dapat dili na mautruhan to o dili na ko magpadala sa mga atik-atik ni Mix. Ingon kong Sol, nga let's see na lang if dili siya pulaan manguyab. Kay basin parehas na si kuya ni mo atong ex-boyfriend ni mo na police boy. Tubag siya nga, dili lagi na besh. Trust me nga ako una budokdo kay kuya if magbinuang na siya. Pag dili yun ni mo sugton si kuya, pasabot kay tomboy na yun ka besh. Katawaan ako sa gingon lagi ni Sol adto. Tomboy na daw ako. Ubay-ubay na po na muna chikahan ni Sol nga naabot ang bayot na dyan. Nang hagad og coffee date si Sol sa Monija. Kaya aside na makimarites siya sa status namong duha ni Miguel, nang invite sa diay siya sa moa para sa birthday party nila siyang mama. Mi-attend mi adto ni Jan kaya wala man sad ko ilingaw adto. Dito na ko na-realize nga nung daghang baeng musugot nga maging flavor ni Mix kay sweet kayo na tao. Maalaga yod og maka-meltdown ang galawan na kanabang halos linta na nga modikit sa imuha. Gigwa kaayo kay halos ipagsigawan na niya siyang buong angkan na iyaha ko o gakuha siya. Sangoon laging lakiha pa. Sumoto nga nagpadayon yod og panguyab si Mig sa ato. Daghang mga instances na mokalitra siyag butho sa balay namo na walay pasabi. Og magdalag chocolates, flowers, ug klase-klase nga pagkaon. Always na ako madungog sa iya adto kay kanus ama yun ko ni mo sugton. Unya, tubagon ra po na ako siya og gikapoy na ka. Undang na kay wala man ti kaingnay na paghuwat ba. Yes, sweet og lami si Migs. Literally na lamion yun kaya matawag yun siyang dream boy sa kadaghanang babae. Pero sa kabilaan ng pagiging lamion niya, kay wala yun na ako siya gisugot bisan pa man naanay na hitabo sa muang kasa. Mahadlo ko, og daghan kog mga what if ato. Mang wala yun na ako siya gisugot. Napatoy higayo, nagiingna na yun na ako siya og undang naligig pagbisita, kay dili ti kasugton. Nakapangutaan na gid siya ngano man. Tubagpod ko, kay dili na ko berhen. Tubagpod si Miguel nga, kabol bitaw ko nga dili na. Tubag ko nga, mao gani na, kabalo man gyud ka. Nganong sige pa man kag panguyab gihapon. Tubag siya nga, kay ngano, mora baday na akong giapas si mo. Pila na kaberhen ako natira pero wala sila mitatak dire. Og iyang gihawiran iyang heart. Ikaw lang yun ang nakasulod after sa 2 ka tuig na wala ni mipitik ug balik for someone. Natakom tawon akong baba adto sa iyahang bana. Pagka February 14, Valentine's Day, kay nakatilaw gyud ko gusa ka surprise na bunch of flowers na gi-deliver sa rider sa school adto. Ipangkilig yun akong mga kauban adto ba. Nabusog po ako mga closest friends na colleagues na ako sa mga freebies nga foods na appeal na gi-deliver. Si Teacher L pod ang grabe nakakilig kay kabalog yun daw siya kung asa to gikan. Though I never shared to any one of them about Mig courting me, kay dili ko gusto nga mapublic. Pero unsaon na lang man nga iyang uyab na subordinate ni Miguel. So naay dalunggan ang balita gihapon. Gidawat na ko ang bouquet adto with chocolates na naapay note nga nakabutang nga. Gwapo man ang flowers, pero mas gwapo gihapon ko. Sweet man ang chocolate,
pero mas sweet yun ko. Bitaw. I hope I made you smile today. Because you are much prettier when you smile. Happy Hearts Day. And love you. Mura yun gigitik akong heart sa word na love you ba. It's my first time nag-inan ko niya og he loves me sukad sa nagligaw-ligaw siya sa kuha. Bisan pa man og wala niya gisulti sa personal o gipaagi lang sa no. Na-melt yun akong heart kaniya to. From what happened, kay natarog na akong principal og nangayon ako guidance kay Lord ato. Dili ko matuog sign yun, but I need guidance man God sa desisyon na akong tahakon og pilion. I don't want to listen to anyone ato kung unsaan dapat na akong buhaton og pilion. I want to decide according to God's mercy purpose. Mao ang gibuhat na ako adto, kay nagpray ko na hatagan ko og sign ni Lord. I said to my prayer na pag makahibalo ko sa full name sa ex sa fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Pero pag dili, ang meaning kay magpabilin kong single na lang yun. Naisip na ko adto na if ever dili yun i-grant, nagyo'y katuwang si Jan sa pagiging single o basin matinood na kami na lang yun ani. Bitaw. Sumao jud to ako naisip adto na sign nga pangayoon. Because in my mind, very impossible yun nga naay makaistorya sa kuha about the girl's full name. Kay feeling na ko adto, naka-move on naman si Miguel. Og si Sol, kaya wala man yun siyang mindset ang about sa girl. Since dili sila close. Kasara niya nakita, og wala yun matawag na significant memory na mag-connect silang duha para iyang i-mention ang name sa girl. Bisan pa man gani na chikahan na mo kadyot ang girl, last lang kay wala gani ni Sol giingon ang name. Og I'm sure dili yun siya ka-remember sa full name. You can remember someone lang biya if naamoy intimate niya memories and contact with each other. So for me, morag imposible yun siya nga naanay tao nga mag-mention sa full name, di ba? I know I sounded like a prejudiced person or something anxious kasi wala na ang girl, pero ako agihapon nga gidamay-damay sa akong emotional issue towards Miguel. But mao gyud ang misantop sa akong mind kaniadto ba sa dihang nangayo og sign. Sa mga to, nga pagka March 14, 2020, to be exact, 1 month yun gikan sa akong pagpangayog sign. Wala pa ECQ or any community lockdown adto. That day kay na Shakira kay ko sa dihang gisundo ako galit ni Migs around 8 a.m. Sayo ra kaayo para mag-date yun mi diba? Pero he insisted yun na mag-ilis ko kay manlaag daw may. Rason niya kay mabisi daw siya. Rason daw niya kay mabisi daw siya o kinahanglan niya mag-travel for work-related matters. O ma-miss daw ko niya. Kay dugay-dugay po daw na nadili ko niya makita. Nag-ilis rapod ko og nakapananghid naman po si Miguel kay mama o kay Uncle Ramato. Take note. Labas-pasok na si Miguel sa mong balay. Kuyaw kaayo kay mura ba og party na yun sa pamilya nga bisan wala pagani nako gidawat. Bitaw. Ang laag na giniingon ni Miguel kay laag na 3 oras kapi na biyahe tawon. Wala yun mag-ingon na mo biyahe mi og 3 oras kapi diay. Back to my hometown ug sa lugar kung asa siya dati nasay. Pero ang most surprising na nahitabo that day, kay napadulong mi sa sementeryo. Sigog lili sa gawa sa bintana kay basin na wrong way, pero padulong gid siya sa sementeryo. Lahi na kong feeling kaniya to. Og natubag rayod akong kuto sa dihang gidala ko ni Miguel sa usa ka marmol na lubnganan. Sa iyahang ex-fiancé's grave. And abot kamay ko lang ang lapida sa girl.
nga naa ang ngalan niya. Kaingon yung lagi ko adto ba nga, is this real? Naka-ask ko cause I remembered my prayer sign niya. Pag makahibalo ko sa full name sa ex-fiancé ni Miguel, within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Nakaingon ko adto nga, tinood din ang sign, no? Nakatry na bumuana. Kaya ako, nakatry yun taon. Never in my wildest dream na matinood yun di ay ako ang gipangayo. Nikalit nag-ingon si Miguel adto nga, gidalati ka dere, kay gipadamgo manggod ko niya. I asked kung unsa iyang damgo, anisad na sa iyaha daw damgo, kay nagpakita daw iyang ex-fiancé, nga mapahiumo na nagtanaw siya. Miyana daw siya na na-miss na niya ang bae. But mismal ra daw ang iyang ex ng fiancé dala hatag og wedding invitation. Gidawat ni Miguel og pagtan-aw niya kay naa daw picture namon do. Mihilak daw si Miguel while iyahang ginaingnan ang babae nga I love her. Okay lang ba sa inyo, honey baby? May response daw og smile ang girl siyang damgo. Dalayang uyango sa ulo. Maong pagmatag yun niya, nakadecide siya na duawon ang girl sa sementeryo ug dalhon ko para ipaila. Gipaila minimigi sa matag usa through sa pag-istorya niya sa lapida. I was just imagining kung unsa na klase na bayang ex-fiancé based on his story. Sayang kay ilang love story o relationship. But ingon pa ni Miguel, ang tanang memories nila kay magpabilin siyang heart ug mind. Those are the memories that he will always cherish as he will continue his life. Because he knows na mao sa daw ang gusto siyang ex-fiancé. Mami og daddy ang tawagan nilang Miguel ato. 2 years na po di ay namatay ang girl based sa date nga naa sa lapida. Nakahilak po taon ko sa mga kwento ni Miguel ug natandog yun akong heart adto upon thinking na nagpadamgo ang girl kay Miguel. So kung akong isipon, she helped Migs para matuman akong prayer sign, di ba? Thank you. Tanging nayawit na ko adto sa picture frame sa babae na nakapatong tapad siyang lapida sa dihang nagbabay ni Miguel kay muli namin. Nagpasalamat ko kay feeling na ko ato, she wants Miguel to be happy, and aprobado siya ang magkakami. Atong adlaw kay gusto na akong sugton yun si Migs. Dugay na ko nga na feelings for him, pero maunahan ng yun ko og kahadlok na dawaton siya og daghan kayo adto nga mga what if lagi. Pero that day, kay noon hanapod ko sa akong pride. Kaniliging nalibog ko unsaon ako pag-open sa storya. Lain pod kaayo na moingon ko, "Oy Migs, okay na. Gisugot na tika." Bisan wala gani na mangutan na og balik si Miguel if sugton na ba nako siya. Lain pod kaayo if mokalitra ko atog ingon, diba? Sa akong kasyo nga, kay naghulat yud ko na pangutan-on ko ni Migs na if sugton na ba nako siya. Pero nahuman na lang adlaw nga wala yun mag-ask na si Miguel sa kuha. So wala na lang pud ko. Igo ra gyud mi adto na ngaon. Sorry gamay sa mga nindot na view ug scenery. Dayon nang uli. Ambot pa pod sa kong pride adto. Hangtod sa maabot ang adlaw nga wala na ko damha nga mahitabo. After how many days nga nabisi yun ang Miguel, unya nakuli na siya gikan siyang gikabisihan adto. Nanawag na siya sa kuha, telling me na na-miss na daw ko niya. Ug he wanted nga makig-date sa kuha. Mag-dinner date kami after sa iyahang duty. At that time, kaya wala na may duty sa school, kaya if wala ko nagkamali. Just correct me if I'm wrong, kaya nag-announce na si PRRD o community lockdown na ito. Kaya nagkadaghan na ang COVID case. Kunya bisan wala na ang mga bata ato sa school, kaya nag-anha mi sa school adto ng mga teachers gihapon. Kaya nakig-meeting ang mga school head regarding about sa sound ng graduation
ug ang reading sa mga school forms adto. After the meeting og pauli nami, nikalit lag ingon si Teacher L nga, "Ma'am Ann, paangkasa ko sa motor ni mo be. Sa Natasha lang ko mo drop man." Sa moto nga gipasakay na ko siya kay magian raman ng office sa Natasha bago ko maabot sa balay. Excited kay ko adto nga muli kay mag-prep ug magpagwapa ko para dinner date namo ni Mix. Kay tinuod yun di ay na pagdugay nimo nga dili makita ang tao na sigig pangulit si mo hano. Kay hanap-hanapin yun nimo ba? And that's what I felt that moment yun. Ug nikalit lang nag-ingon si Ma'am L na, "Hala, disgrasya maman o. Hunong sa daw kay murag naa pa ang nadisgrasya o." Mao dyan ay giingon ni Ma'am L sa dihang mi biyahe na mi adto unya sa unahan kay naami nakita nga nakabulagta na tao ug napalibutan og mga pulis. Napay ambulance nga naka-standby adto. Otsosera pod kayo si L kay minaog siya og nakiisyoso sa tapo. And then may balik siya sa ako kay naaman gihapon ko sa motor nga naghulat siya ha. Grabe gyud akong kakulba adto. Siyahang giingon ba nga si Sir Migs gipusel. Nalagpot yung kalit akong kalagad to og dali ra kay ko nakapadaplin sa motor. Gilak na ko og dali kay ko midagan sa lalaki na gisakay na sa ambulance. Naklimtan yun ako sa adto og baguros bayud kog dagan padulong sa ambulance. Pagtanaw na ko sa lalaki kay nagkadugo jud. Og si Miguel yun. Ingnon punta na ko ang officer adto nga nag-assist kay Miguel na ako ang uyab ni Miguel ug pwede ba namuban ko. Pero paghangad pa na ako kay si Dan Mandiay nga uyab ni Teacher L, maungulay daghang istorya. Misakay ko sa ambulance ug mitapad kay Miguel. Gusto na ko siya ubanan padulong sa hospital yun. Kadto na time, wala yun ko kapugong na mitulo kong luha. Sa dihang nakita na ko si Migs nga naay mga dugo ang sanina og noo. Ako siyang giingnan, "Migs, please. Madungog ko nimo." Ginhawa tawon. "Ayaw buhi, Migs. Ayaw ko biyahe. Please, Migs. Di ba mag-date pa man ta, Migs? Ingon biya ka na mag-date pa ta." Sige yun na ako nang ingon kay Migs adto. Ambot kay naratol yun ko adto og wa ko ipake bisan napay laing tao sa ambulance adto. Ang uyab ni El og usa pa ka officer nga nagtaod og oxygen kay Migs. Nakaingon pa ko nga, "Lord, please ayaw sa kwa si Miguel. Kaya wala pa gani na ko mahatag akong oo sa yaha nga pagpanligaw. Tapos mawala na hinuon siya." Grabe yun kataimtim akong ampo adto. Nakadoko ko og gibutang nako sa kong agtang ang kamot ni Migs nga naitugo. Sige jud ampo adto hangtod sa nakahilak na yud ko nga nagtan-aw kay Miguel. Feeling nako adto ulahi na yud ko. Ulahi na yud ang tanan. Sa kong nahuna adto kay mawala na lang ba si Miguel na dili ko makaingon sa akong tinuod na pagbati siya. Mo sa kong kadesperada na dili mo bitaw si Migs og magpakabuhi yun kay giingnan yun ako siya og, "Migs, please. Ayaw ko biyahe. Love ti ka, Migs. Sa una pa. Ayaw ko biyahe. Please maluoy ka. Matatawan." Sige na kog hilakan. Nawala yun ko sa kong panimuot yun bitaw adto ba. Ang ako lang giisip na mabuhi si Migs og mumatag yun. Pero nikalit lag tingog si Miguel. Dili ti kabiyaan. I love you too, Ann. Nakatawag ko sa iyang ngalan sa dihang pagtanaw nako siya kay nakamataman na siya. Ug perting butho o katawan nita ang uyab ni El.
Nakaganihara daw siya nagpugong-pugong sa iyahang katawa diay. Ang kauban ni Dan kay may katawa po. Niingon pa na si Dan nga, grabe ka effective si mong drama, sir. Na prank yun ni mo si ma'am. Then perte jud nilang katawa. Migahay yun ko adto sa kong gilingkuran. Prank lang di ay antanan. Giprank ko niya. Giyon sa nga naaman yung dugo og tapok-tapok pod sa mga pulis. Grabe bagod na prank ba. Mag-ingon ato yun og effort si Migs para lang yun nga mapatug-an di ko. Hait ya kong pananaw kay Dan adto og dali rapod kay siya nakaingon dayon nga. Hala ma'am, wala yun ko salaan na ha. Kay sir yun na plano. Gibalingan ako si Miguel og ako yun siyang gihapak og ayo. Pilit ginadakop ni Miguel ako ang makamot na to. Ingon si Miguel nga, ingon ni mo mata ko. Unya karong nakamatan ako kay gusto naman hinuon ni mo na patyon kog balik. Ako siyang giingnan. Aha ka. Grabe na kong kulbaa kay abi na ko og wala na ka. Biyaan ako nimo. Pero gidrama raday ko nimo ba. Grabe akong kakulba. Ahak yun ka ba nga makadula sa akong feelings. Ako siyang giingnan ana nga kahila ko na pud. Ingon si Miguel nga I love you. Dili pa ako pwedeng mawala samtang wala pa ka makuha. Mo'y ingon ni Mig sa dihang nagunit sa akong kamot dala tutok sa kuang nawong. Og nikalit na nag-ingon si Dan nga, ayaw ka bala ka ma'am, kay suot ni sir ang jacket ni Cardo Dalisay. Dili na mamatay. Sumoto nga mihunong na ang ambulance og pagtanaw pa nako sa gawas kay let siya yut kayo. Nanami sa police station. Tanaw pa nako balik kay Migs kay tingsi ray agi samtang miingon na nahuman na mong rescue og emergency drill. Kasanguan na lang yun kay nag-simulation na dito sila adto. Drill ra di ay ito nila. Pero murag tinuod yun. Grabe yun na ako nga pagkailad adto. Nahuman na day ilahan drill unya gipangasabot lang ni May silang El, Dan, apil ang driver sa ambulance. Og uban pa, apil na silang mga intern nga naalan daw siya'y prank na buhaton gamay. Total, human naman daw ilahang simulation. So kato nga scene was really intended for me para daw mapaamin ko. Ahak yun kayo. Wala yun ko kabalo adto ba na prank rato kay mura man yun siya og tinuod. Ulawa lagi yun kayo. But because of that prank, nagkakami ni Mix. Tungod sa prank love style, I got him. I have a lover. Ulaw na makabuang yun. But that's how our relationship started to have a liban. Pagagabi kay nadayon yun among dinner date ug paghatod niya sa kuha sa balay, kay gipagsaluhan sa namo ang makabugto nga hininga na paghinagkanay siyang sakyanan. Ang grabe makahalok si Miguel. Murag yun og suyo po nako. Nalasapan na pod nako otro ang kalami niya mo kiss. I and Miguel are officially lovers since March 26, 2020. Ug siya ang nagbuot sa mo ang endearment. Ingon niya, I am his boss daw. Mo ang tawagan na mo, kay boss gitawag. Sa naging kami ni Miguel, kay nabuang gyud ko siyahang mga quickie style. Ug unsa ng quickie, sa sunod na lang nako i-share.